maghiusa kining mga supporters nila Vice President Sara Duterte o Senador Bato de la Rosa sa usa ka prayer rally nga pagahimuon karong Domingo, Mayo 17 tuig 2026 alas 3 sa hapon sa Freedom Park, Davao City. Sumala sa mga organizer, gitawag ang kalihukan isip Sunday Prayer Rally isip pagpakita sa suporta ug pag-ampo alang sa duha ka lider tali sa nagkadaiyang isyu nga ilang giatubang sa nasudnong politika. Gilauman nga daghang supporters gikan sa malaglahing grupo sa syudad ang motambong sa maong kalihukan diin giawhag sab sa organizers ang mga partisipante nga magdala og kandila og placards isip simbolo sa panaghiusa og malinaw nga suporta alang sa duha ka lider. Gani matupad sa prayer rally dili usa ka protesta kundi usa ka malinaw nga panagtigom alang sa pag-ampo, pagpakita og suporta, pag-awhag sa panaghiusa tali sa ilang mga supporters samtang padayon nga nagsuporta pinaagi sa diskusyon sa politika diin gipasiugda sa mga organizers nga ang kalihukan magpabiling hilom, organisado og nakasentro sa pag-ampo alang sa kalinaw og kalig-on sa nasod.